Sister Marisa, Cluster 2, District Carmen, Church sa Cagayan de Oro City. Ingon diri may igsoon. Si Jesus nga atong Ginoo, gingharian sa Dios og hari nga manluluwas. Pagkuman Emmanuel nga ang ingatan sa mga tao, hari nga manluluwas. Dahil ko na Ginoo mga igsoon, dili lang siya hari, manluluwas pagit mga igsoon. Luwason kita niya mga igsoon kay napakyas man ta. Nailalo man ta sa sala. Dahil ko na Ginoo karon ni ata karon kay mga linuwas ta sa atong Ginoo mga igsoon. Karon kay naluwas man ta, gipuy-an ta sa Ginoo ingon nga Emmanuel nato mga igsoon. Ang Emmanuel nga naguban nato sa tanan panahon. Ang Emmanuel nga uban-ubanan kita kag kanunay tang mapakyas sa tungdalan mga igsoon. Kanunay tang mutulibag-bag sa tungdalan mga igsoon. Ang Ginoo dili mosugot nga diha ta kinahanglan magsubay ta sa dalan mga igsoon. Kaysa man ang dalan kinabuhi kamaturan. Siya ang atong dalan mga igsoon. O kining Emmanuel mo po ni iya nato og magdasig nato nga kanunay kitang muduol niya, mahigugman niya, magtinguha niya ang atong kasing-kasing mahigugman niya og sa mga igsoon. Aron sa ingon niya na mga igsoon, matuman ang iyang gitinguha sa kasing-kasing makabaton sa hiniusang katawhan nga magpadayag sa iyang gingharian mga igsoon. Ang Emmanuel nga nagtinguha nga mausata og magpadayag ingon nga gingharian niining yuta dinhi sa yuta mayngon man sa langit. Daigo na Ginoo.